Hi mga bahog bilat and welcome back to my channel. Kung bahog kang bilat, mas baho na kong bilat. Ayan, so kuyogi ko ninyo guys, wala lang mabuhat kundi mag-ano ta. Halitas gawas guys. Basta ba niya ang camera ko nga mo-focus man. Kusog man ma-focus. Nga ba nang rakagwapa ka adyo. Ayan. Harata ari guys. Mga isda muna mong place ani guys, mamasulta pero ba tayo pasol daghan ra bang isda danhi guys, damong isda danhi pero wa man tayo pasol soon man kana kabaghawan portion. Lami ani mamasuog bakagan. Lami ka adyo. Daghan ka mga bakagan ani mga bahog bilat. Sud aray bi, ari tas kilid bi. Kay maragwa na kinin kadma. So sunod po sa akong palasyo. Pa? Matagang isda. May isda oh. Ba't makita ba na? Mga sugi. Daghan ka adyong mga sapayan ani guys. Sunod manapayan ta. Katagsapayan. Bukid ka adyo. Tahan ka dyan sa pajan. Uy, dagong sisi. Dagong sisi Naikasag. Ano ba ito makita ba ninyo guys na sa mga gustong mga og kasag diha forward uy wa ni do dahag istorya kay hang sayop di pa daghang sugi is waving diha upusawom ka anak guys, daghang mga gat, daghang mga bahog bilat, charmos, charot lang, daghang mga bahog bilat nga guwapa, taob man dairon lami kayo isaw, awa tayo laing mabuhat ani guys, mamasulta mapalit ag pasulsunod na guys aran dagkuang kaling kadi mo kakita ba sa po ni ang camera nga enerbuff dagko kayong isda guys, mga bangus kaya na may fish cage at to ay fish cage po ay fish cage at spikas to fish cage mauna nga mauna siya diba daghan kaayo makapiret maputaan ng music uy atapin nilang music kay arang kusuga bantay taog diba kana guys bulkana earth diba guys kana bulkana siya na ay hani pa siya dyan kana volcan sing volcan mayon saka ko na to
Kinadaghanan yung isda. So, na lang ni may kaadyo ambakan ba? May kaadyo sa ambakan. Yan siya man niya. Natay sapiaw ato sa badiyang atong ibutang to atong sapiaw ani kuhaon to na ko tong sapiaw tapos medyo lang magnaapa to ang mga sapiaw adto kay araw butang makakuha ba mga sapiaw kay araw makakuha tag mga alamango itong isda dagang alimango there guys. Pili lang ka na ay alimango nga bunguton. Tako ang isda jud Di man maklaro. Pinubre man itong cellphone. Di maklaro. Pwede ka maligo anhi mga bahog bilat. Pero mahugasan po ng inyong haba, di ba? Uy, isda. Maluoyin taong ka, sakara diri. Ngayon na pag Hi isda, welcome to my vlog. Welcome to my vlog isda. Ito'y daghang duot. Kaya rapita daghang duot diha. Naduot sa fish cage. Di ba? Duot is life. Kinadaga ng duot guys. Sana all daghang duot. Diba? Unya guys, maadto man taog balay. Kuhaan daton sa piyaw. Sapiaw is rare in the Philippines. Bakawan, manabugnaw kayo diri. Bakawan siya. Ang laba ang tataan niya kaya mainit karaghan na taglabunon. Ay panabang di lang ang life kapoy kaayo. Copyright pang katara di ata na.